we're back! I'm back. Alday ako lang na isa. Nako'y friend, nako'y kauban. Gusto ko siya interviewin kay happy siya karon in love. Dili no. Oh, dili di mo unsa daw? Unsa daw? Unsa di ay? Unsa di ay? Happy na siya karon kay naka-move on naman siya niya. Sa katong wala pa naka-move on ato interviewin siya about sa iyang ex. Amo ta kasabot pa kamo. Tag na translation ni diri English Tagalog o makasabot mo tanan. Sige, pasensya na mo ha kay mga Bisaya ingon ani dyan yung mga kuan. Sige day. Sa ngalan nato. Uy, sa ngalan nato. Hi, I'm baby. Hi, siya baby ra. Baby Mecca. Baby Mecca, taga-asa ka? Mindanao. Okay. Hi, I'm Annie from Hi, hello. from Mindanao also. You know me already, sa? Sa? To, English agol Arabic hadlok ang dapita eh. Sa katong, di ba? Katong sa di lang ta mag-mention ng name ha kay violence against human rights ta ani. Sakto to. Sige. Si sa katong ex ni mo day, di ba ex naman ni mo? Unsan ang imong na-feel about karon sa imong na-feel about sa iya? Siguro mo siya bag-bag sa kong una-una. Eh, pisti mo na siya, uy! Kriminal! Hindi ko katulog, chef. La, lagi ka nabuhi pa ka day nga ka katulog mo. Kadlok mo. Katulog ba ako kadyot? Pero mabalik sa kong mahalaon. Sa dihang balik-balik sa imong naon sa imong buhaton. Cry na ko. Uy, hilak. Hilak eh. Ex na gani ko hilak kay. Usa. Wala pagod ko kumubon. Sama pa na mo pumulupon eh. Ex na gani na di nagmagisgot og Y kay Z na din sunod. Zombie. Yan naman ang mga kanabitang maglagyo ra niya. Kung yun ba nga, magnana din sila. Hala! Naabot si Irene! Mag-send punta ko niya nga dalo niyang makeup para mag-makeup tutorial ko! Sa karon day, naka-move on, naka-okay, naka... Ay, kadjut lang. Dapat mag-story ako, iatubang ako, di ba? Karon day, naka-move on, naka... Ah? Ha? Dili man sayon mag-move on, pero... Try. Try na ako akong best. So, i-focus ang camera kay Focus na ko akong gugalingon sa computer ako. Dahil? Kay... Pero wala pa man yun ako na issue. Kadlo. Kamo yung desisyon niya. Magnabuang. Daon ako mag-move on. I-chat naman gani siya. Nakira na dahil makamove on na ka dahil dati. Ang accent ang last will and testament. Gusto mo itong interview? Ito klaro. Di na na tawag ko ano mag-specify kay madako niyang issue. Ma-appeal ko sa inyong gubot. Thank you. Thank Di you. na akong gustong disaster ba? Kasi ma-appeal ko. Sige, message. Thank you sa imo. Inabot ka sa akong live. Malipayon ka. Dari mo matulog. Unta, malipayon na ka. Sa atong 3 years, wala mo ko'y gimahayan. Sige na kanina. Pero, wala akong... sige lang, okay ra. Tarang nga, dahil social expression ng inuwi lugar mo. Bitaw, thank you ha. Kanabot ka. Kala ko na ko. Kala ko likutaan. Ayan. Mabot ang disaster. Ay, nawag. Hi! Hello. That's all for today. Thank you! Thank you! Thank you! Wala ba? And, wala pa din naman. Sige. Bitaw, there, may extra. Ako na nagulit eh, ma-stress ka sa mo. Saan naman ka? Char. Thank you, Stoy. Thank you sa tanan. Thank you sa tanan. Kasakit, kalipay, pagsabot, pagdawat. Ay, saan pa daw? Doon, dako ka sa kabalo mo ako nga na mas daghang gwapa sa kuwa. Char. Pero gwapa mo, bigyan ko. Gwapa mo.
Lagi mo sa amin. Sa imo ha, char. Thank you kay nag-ila to. Kanyang pa ka atong pamero na tong pakita. Dili matutik snake, char. Dili kita ang uyab. May gagaw. Basta, thank you. Wala mo kay gimahayan nga tanan. Tanan gihatag na ko sa imong tanan. Tanan, kabalo na ka. Wala ako nagmahay. Pero unta akong wish lang. Wish. Wish. Na. Nga, magtarong ka, char. Next time, wala mo kung bata pa ka Sa tarang. seryoso. Next time, na kay makitaan or maabot nga babae nga tarong char like me or more than like me. Kuan, tarong nga po siya. Tagay-shag panahon. Gulo ko nga daghan kag ma-learn sa tuwa. Atong past. 3 at I really miss you. Naragyan mong kasing-kasing, char. Napabilin. Di na ka mapapa. Di na ka mapapa. Party na ka sa akong journey, char. You've been part of my life. Mauro tayo. Amping? It's my turn to be happy. Okay. Dili naka-appeal sa akong mga dreams, sa akong mga plano, sa akong kalipay, wala kay appeal. Ako po. What happened? By the way, I'm baby. Nagmahal, Nasaktan. nasaktan, nag-abroad. Napatulog!